Karon ba? Okay, lo. Naata karon sa live Daima Shipping Company na ato ang bisita nga si Madam Sheikh Snake. Please, welcome. Ma'am, usay maistorya nimo karon sa ato ang COVID-19 karong panahon na. Murag lisod kay juday kay kung wala bulbog yun. Kumusta ang katong nakadawat o wala nakadawat sa 6,000? Ang atong mga nakadawat, paabot lang jud mo, alang jud mo. Pailog lang jud mo, kay makadawat lang jud mo. Ano rin po? Dayon, katong sa senior citizen, nga ni umot man. Nawa, pag yun, bawala, nos alang senior. Busa, mga tiguangan, ay sa jud mo. Pag maabot na lang ano mo. Kano, Akobra, Ramona, ha? ang purpose, nganong sa gunson man. Kung sila kay, kung ano siya, ATM, download na automatic. Diba? Nakakaliwanan siya na. Dahil saan man yun nga. Daghan na mga senior nga nisulong sa balay nga. Pasado ninyo taro ang mga senior na tayo, wala pa jud karon tay hakay. Minas pang panagat o amot asang kwarta ninyo gibutang. O ang mga hazard, nga naman yung kuan. Wala pa ika-comment ng hazard ninyo, busa. Pasalamat na po, ginamig gamay. Kasi ubang, compare other barangay, tag 1.5 radio na dawat. O diba? Dayon dong, naapay si kan release sa SAP, wala na. Murag, pamilya ko murag, wala na kanahot na Murag nahurot na day, ginukusaw na lang mga gatingan ang uban. Dayon, ang CIC ni Ongot, wala. Murag, maabot na yun ang CIC day mo. Sure. Hindi na siya, oh. Pero, naluoy ka sa mga senior o wala? Naluoy, okay, isa pa tayo tambal, vitamins na. Kung saan mga pipi-pipi, ano, ay, ako. Marami. Dayon dong. Ano, kumusta ang atong mga negosyo? Murag karon kay minas kay panghalin kay gumi ka ng COVID no kanang murag barato lagi mga limang karon. Naay biyahe mukas to Cagayan, wala. Wala. Asa na siya taman? Kuan siya mukas to linamon. Di linamon to luga ito CDO na dayon. Ang order karon, di ba sa una sa tong December, mukuha mo mong tag 15 kilos nga lunhan. Luto na siya. Karon pila na ka kilo? Doha tulo maglugos na lang dito. Gumigan ng malay. Ayuda sa Pero ang kumusta to? Nalipay ba mo nga naay na dawat nga mga bugas? Wala. alipay inta masigibo. Mga palagat ha. Uy, lami biyang bugas sa is. Ay, giganahan si Yuni. Kasi kasi mo Yuni kay halin iyang hot cake. Ay, wala ko. Medyo lamin niya dyan. Napakargado, mag-haray na dyan. O sa ikastuyan mo sa mga driver karon. Busa karon mga driver, mag-masjid mo, mag-shield kay gikan mo travel CDO na mahapit sa among pandiri. Kanina. Ay, ginoo ko marag maigo mga gipagit. Kayo ni ako na imong masinata. Ulbog di panagat dai. Hot cake ay nun lang mga kapitid na kasapto na Matay ko. Diba, it's my channel. Ayun yung karam. For example, na-order nga taga-Ostamis. Magamuagi. Dili na, oy, kailangan diyan siya tama ng banda dili ako pasakay. Ayun si pare, matabok-tabok patat kay Ginoo ko. Pwede ba sabi kastulan ni mo ni Patring kay murag wa may hazard ni Patring. Mo na siya giingon na si wa agree ay asyenda ng mga Uy, panagat na lang sa pangapid dahil wa agree pang-snack na lang dahil wa man. Ay, kagaobot ang mga dito. Kaya na, magpasalamat po ta sa mga CBO. Ay, magpasalamat po mo sige. Saan nyo magpasalamat CBO nga lok-lok-lok bugas yung tao. Hindi mo maluoy? Hindi na maluoy. Taon na ito kaya mong sila, bakbakan ka na nila. Sila na may ayuda. Trade ke? Ay, O sa ikastorya mo sa mga konsihal?
Kamo po ba kung siya? Mutabang po mo, dahil kang mga wak man, dahil. Sige na magyaw-yaw, walay bunga, diba? Taon na lang, kung election, hapit na biya, mahuman yung tubig, kaya kung malisdan mang yun dahil. Taon na lang, ay, kalingaw ba? O sa ato. Masay guys, Siya, gikahatag bugas, masin pag tinapak, kalabasa. Nawato na sa kasing-kasing pagdawat dahil, kaya. Ay, na lang po dahil. o pasalamatan na to tanan, o kaya naglihok ba ya ang tanan? Namo ko'y uban mga katawhan na masilyaw-yaw, kung pakadawat. Di ay, gikawat po dahil sa isilingan. Pati bangko, kawaton di ay. Tarong ka na. And usay ka storya ni mo nga, driver sa panel, wala snack nila, sir. Ahoy! Ginawa ka, and my wallet, my